Yes, tinuod man nga libre ta mangandoy unya maning kamot. Sa atong mga plano in the future wala gyoy makabuot. Bisan ang ubang tao dili makapanghilabot. Ug nasayod sad ko nga wala tay plano in the future nga makadaot. Apan kabalo ba ta mga igsuon kung kita lang ana ang nagbuot-buot? Wala nato tuguti si Lord nga manghilabot. Posible nga atong hayag nga ugma nga gipangandoy dili makabot. Kun dili ang atong ugma paana magkagubot. Tungod kay kita lamang ang nagbuot-buot. Apan kung atong tugutan ang Ginoo nga manghilabot, sigurado nga ang bright future nato atong maabot. Kay kung puro ta kayod, kayo diri kayo didto, sa adlawng tingsimba, kayod. Sa adlaw nga naay mga permitting Bible study o bulaton sa simbahan, kayod. Dili mo apil kay magsige og kayod. Kayod, kayod, kayod. Abi mo igsuon kung ipaulahi nato si Lord, musamot hinuntag kalisod-lisod. Nga napay utang nga magsige gukod-gukod, sigig sunod-sunod. Apan kung atong ipatunga isentro unahon si Lord, ang bright future nato ana secured. Kay kung siya ang atong unahon, sigurado ang hayag nato nga kaugmaon. Usa lamang kini ka pagpahinumdum, mabungahong kabuntagon. Keep safe everyone, God bless.